Amo ni, ingon ini, mga makihilawason, kanang nakikismiringhoy sa dili ila. Niya, o mga tigsimba og mga Dios-Dios, naamanis na pulo kasugo, di ka magbaton og mga Dios-Dios tubangan ko. Unya kay naaman lagi nagwalid daghan nga wa tay labot sa pagtuman anang napulo kasugo, muna hinungdan. Nga sa unang mga panahon, mauna sad ni naagyapon ni ang pagsimbag mga Dios-Dios o mga mananapaw. O daan naman is una nga naay nagsupak sa napulo kasugo bisag mga Sabbath keeper sila, mga mananapaw. Unya nga naman na kay na may daghang magtudlo guron nga tay labot anang kuan kanang napulo kasugo muna nga daghang gyung nagmalinapason rum panahon na o mga mga mag-unay sa masig kalalaki. O nga kita niyo ron, babae, lalaki, kaslo na sa simbahan. Murag makita magyud nimo gyud og unsa. Unya ang mga kawatan o naamanis na po kasugo unya daghang na nga mga tawo naghimo ani mga dautan sila tungod kay lagi na daghang magtudlo nga wa tay labot sa pagsunod ana. Ang mga dalo o mga palahubog, tandaan nato na nga sa unang mga panahon hangtod karon ato ning makita ning mga palahubog naay mga tawo nga murag dili sila mabuhi ug dili sila makainom, murag alcoholic dependent na ang ilang lawas. Dili maatiman ang pagpalit og bugas, sudan sa panimalay pero maatiman ang pag-inom. Unya maglakaw, magbarag-barag na dihasdan nga ang uban nagbasa ng ubos kay wa na kay baw nagpakaihi na di ay. Mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan. Ang pangutana ni mo, Brother Bubong, wa ba'y mga dautan sa una, kay tanan Sabbath keeper, diha gihapon, mga tulisan, nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Gimension din nga mga dautan, sa unang panahon na ani, pero sa mga taong nadangatan sa maayong balita, unya ilang gidawat ang pulong sa Ginoo, nangalagad sila sa Ginoo, ingon niini ang pag-ilana sa Ginoo sa ila. Og kaniadto ang uban kaninyo mga ingon niini, apan kamo gihinluan na. Kadtong mga dautan nga nangakabig na sa pagpangalagad sa Ginoo sa pagwalis maayong balita, giunsa na to sila, gihinluan na. Unya kamo gibalaan na. Gusto ba ninyong mahinluan og mabalaan mo? Panahon na nga inyong alagaron ang Ginoo. Kinabuhi ang pulong sa Dios. Sunod, kamo gimatarong na sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug diha sa Espiritu Santo. Gusto ba ninyo sa inyong kinabuhi nga mamatarong mo? Diha sa pangaasa kang Ginoong Hesukristo? Alagad na sa Ginoo. Ang akong gibasa, popular version ni, pero atong basaho din sa the Word of God, sa the same chapter and verse, unsay gisulti din niyo, nagyapoy mga dautan, Bubong sa una, naganing on din niyo. Dili ba ang tao nga nagabuhat og dautan dili magapanunod sa gingharian sa Dios? Imo pangutana wa bay dautan di ay sa una? Naa, bisag mga Sabbath keeper tanan, mga Sunday keeper, Sabbath keeper tanan. Busa ayaw ninyo limbongi ang inyong kaugalingon. Kay dili gayud makapanunod sa gingharian sa Dios ang mga kanawa ang dili makasulod sa gingharian sa Dios ang makighilawas gawas sa kaminyoon. So ang gitugutan ra gyud ni ana kana yung mag-ismiringoy kanang bana o asawa, ayaw ng kabit-kabit, ayaw ng uyab-uyab kay hilawas mo unya dili man na pakighilawas sa kaminyoon, kapakighilawas nas kaulag. Tandaan nyo na. Sunod, ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos. Mao na, Brother Bubong, nga naghapoy mga dautan sa una, bisan tanan sila mga Sabbath keeper, kay naaman ang mga mananapaw, kay wa na lagi tuyo pagsunod sa napulo kasugo. Ang mga lalaki nga nagabaligya sa ilang dungog, kana bang gitawag og call boy, gitawag og call girl. Sa una, ako, wa dayon ko kabantay ani, kay diha ko nag-eskwela sa UV. Unya, ari man ko manaog sa likod, unya maglakaw na lang ko. Unya, makita na ko nga naay mga sexy, naay mga sputing kaayo, di ay mga cool boy, mga cool girl, magbarog-barog diha. Unya, hunungan lang sakyanan, hunungan og taxi, hunungan og auto, ang mga cool boy, kay naay mga bana nga tuas gawas,
Unya makig-ismiringhoy man pud sila pud kay kinilaging giuhaw. Unya Il Nino na kaayo. O mao na mitabo man pick up na lang ng mga laki diha sa iskina magbarog-barog, call girl. Naapoy mga sakim sa laman, pick up na lang ng mga babae diha tan-aw nimo nga ilaban siksiha mo nang nagkuan ni siya nagbaligya sa kananailang pagkalalaki sa ilang dungog. Ang mga lalaki nga makighilawas sa sama nilang lalaki. Mao man na kaslo na ron ang kuan, ang pulos laki, kaslo ng pulos babae. Niya na nagyud na hitabo nagyud ni pud karon nga mga lalaki, pulos lalaki mag-ismiringhoy. O kini dautan man ni gihapon tubangas Ginoo. Unya ang mga kawatan, ang mga hakog, ang mga palahubog. Sa unang panahon diha na ning mga klasihas tao hangtod karon ni ani unya dautan ra ni gihapon bisan sila Sabbath keeper naa magihapon Brother Bubong mga dautan sa una. Ang mga mapasipalahon ug ang mga mangingilad. Unya sa unsing gisgutan ang uban kaninyo sama ni kaniadto. O kaniadto ra dili na karon ngano man nangalagad man si Ginoo. Nagyan dinhi apan nahinluan na kamo sa inyong mga sala. Nahugawan man ang tao sa sala, gihinluan kay nangalagad na si Ginoo. Gigahin na kamo sa Dios mahimong iya o gipamatarong na tungod kang Ginoong Hesukristo o tungod sa Espiritu sa atong Dios. So ingon ni ana kanindot Brother Bubong, ang tao nga muduol og moalagad na si Ginoo bisag unsa siya kadautan pero hinluan siya sa Ginoo. So muning gisgutan sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 7 pabiyae sa dautan ang iyang dalan ug sa tawo nga dili matarong ug pabalika siya kang hiuba ug siya maluoy kaniya sa madagayaon gayud. Tuguti nga kamong tanan nga nagapaminaw sa pulong sa Dios, mobiya diha sa pagkadautan, moalagad mo sa Ginoo aron mahinluan mo kung unsa man ang inyong pagkadautan ug kahugawan sa kinabuhi karon. Walay sapayan na kay pagahinluan sa Ginoo kung karon moduol ug moalagad mo kaniya. Daghang salamat. Unya si Brother Libby maghatag paglugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot na ninyo nga mga una-una. Okay, adto ta higala ato ning basahon no kay video na shutdown atong unang video atong live niya nag-open tag bag-o kay kalit pa lang to og kapawong ang ato nga kamera dire. Niya bago na itong gi-open ni Brother Ronelo Itang, maayong gabi ninyo Brother John o Kuya Libby, God bless. Niya po si Brother Neil John Bersero, maayong gabi mga bro, akong i-greet, akong tiyo diha sa Ubos, si Tiyo Valeriano Dimiar, og sa iyang pinalangga nga asawa, si Tia Linda. Mayong pagpaminaw ninyo diha tiya og tiyo ang Ginoo magpanalangin kaninyo. So good evening no nila ni Brother Valeriano Dimiar o Sister Linda Dimiar. Good evening yung tanan, just libho mga naminaw sa ato nga programa sa Jesus is Our Hope. Okay, yun sa to paghanay ang pangutana, Brother John. Okay, pangutana man ni Bobong Quinones. Sa panahon ni Kristo, sir, tanan Sabbath keeper. Sa ato pa, kay wala may Sunday keeper, tanan mga matarong. Okay, daghang salamat no. Daghang salamat. Sa pagkahulog sa tao sa sala, ang tao makasasala mga kahigalaan. Bisan wala pa si Kristo, mamaya ito hinungdan nga ni Anis Ginisos, kay sa atong mabasa diha sa Mateo 1:21, sa diha nga si Joseph nakahuna-huna sa hilom nga iyang biyaan ang iyang pangasawunon si Maria, tungod kayang namatikdan nga di pa sila kasado, di pa sila minyo, wala pa siya kahilabot, pero nangasawa na siya, ning buntis si Maria nga wa niya kahilabti. So maawa man siya nga ang iyang pangasawunon ning buntis nga wa siya kahilabot, iyang tambiyaan sa hilom, pero giinan siya sa manulunda si Ginoo. Ayaw pagbuhata ang imong ginahuna
kay di na maayo ang gilalang ang gisamkon sa imong pangasaunon lalang ka na sa Espiritu Santo. Og sa diha nga mataw ang bata, imo nang paganganlan og Hesus, kay siya ang manluluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So, sawa pa mahulog ang tao sala, walay sala. Pero sa diha nahulog ang tao sa sala, ang tao nahimong nakasala. Kay sa ato mabasa sa Roma 3:23, ang tanan tao nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Unsa man ni ang sala? Gidefine higala sa unang Juan 3 versikulo 4. Ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala maoy paglapas sa sugo. So panahon ni Kristo, tinuod wala pa'y Sunday keeper nga mangtutuo Ginoo. Pulos to sila mga Sabbath keeper, mga higala, nagbantay og Sabado. Pero diha na ang daotan tungod kay dinhiman ang yawa, human nahulog ang tao sa sala. Ang yawa dinis kalibutan ang suroy-suroy. Sigig panlimbong higala kay sa Padayag 12:9. Ang atong mabasa na si Satanas maglilimbong sa tibuok naong sa yuta. Limbungan ang tao. Ang Diyos nagsulti, tumana na. Ang yawa, mingon, supaka na. Tanawa si iba. Pag-ingos Ginoo ni Adan og ni iba sa una, mukaon ka ni maning kahuya, kaning kahoy sa pagilas pagdotan, moabot ninyong kamatayon. Pero, unsay gibuhat sa yawa, iyang gigamit ang bitin sa paglimbong sa atong unang ginikanan. O sa dihang nga tarungan si iba, nga makakaon mis mga bungas kayo sa tanaman, except kanang kahoy sa pagilas pagdotan, gidid-an mis Ginoo kay kung mukaon may na mamatay mi. Unsay tubag sa yawa, dili kamo mamatay. Kaon mo, di mo mamatay. So diha makita nimo, nakita nato ang buhat sa yawa, ang pagkamalimbungon. Gilimbungan si iba. Ngano nakaingon man talimbong? Tungod kay sa dihang mikaon ang tao, miabot ang kamatayon sa tao, pero unsay to sulti sa bitin, unsay sulti sa bitin igamit sa yawa, dili kamo mamatay sa adlaw mukaon kamo ni. Pero napubigala sa dihang mikaon atong unang ginikanan, miabot ang kamatayon sa tao. So napamatud-an nga ang yawa, bakakon mo nang giingon sa Juan 8:44, bakakon siya sukad pa sa sinugdan. So diha ang tao naglapas sa sugo. Bisan tuod ang balaod sa Ginoo adlaw Sabado mo'y igpapahulay apan duna gihapoy mga tao nga milapas sa balaod sa Ginoo. Unsay paglapas lang gihimo? Kung imong basaw ng kasasayan sa panahon sa Israelita sigala, kalabana sala ilang mahimo, kanang matakdan sila og simba og mga ribulto. Kay sa mga nasod, palibot nila, mga nagsimba mga ribulto. O niya, matakdan sila usahay. Magsimba sila Diyos-Diyos, o niya usahay, maglapas sila sa ipapahulay. Lapas, pero rin sugos Ginoo nga ipatuman, pero mulapas usahay. O niya, uman nga mga leader sa una, dili magtudlos kamaturan. Munang sa atong mabasa sa Ezekiel 22:26, ang mga leader sa una, wa magtudlo sa kalainan, sa mahugaw o sa malinis. O niya, gitaptapan ilang mata sa pagbantay sa papahulay. Nga naman, naamyapoy mulapas may gala, bisag naisugo ang Ginoon tumanon, apan ang uban pod magtudlo nga lapason. Sa maragod karong panahon na, ato nga ginatudlo dinhi nga ang napulo kasugo tumanon, nga naman kay mismo si Kristo na ingon, samtang magalungtan paglangit og yuta, walay sa iluan sa akong kasuguan. Bisag usa ka kundot sa katulpok, ang tanan matuman. Ipatuman yun ang tanan. O sa Santiago 2:10, ang maglapas ug usa ka bahin niini, samara ngayang gilapas at tanan. So hinungdan, kay mao man gitudlo sa Biblia, amo sa nang gitudlo dinhi nga tumanon ang sugo mga higala. So bisan tuod mga Sabbath keepers ni adtong panahona,
ang giilang katawhan sa Ginoo, pero doon na gihapoy daghan nga malinapason. Nga naman, kabisan man gani ang mga parasiyo o mga eskriba, mga Jewish people sa una, mga Sabbath keeper man to sila. Pero gani imo makita nga matod pa ni Ginusos, gisaway niya sa libro sa Mateo 23, yung makita niya nga gisaway ni Ginusos ang parasiyo o mga eskriba. Nga naman, kini mga tawhana, mga pretender ba, mga hypocrites, mga tao nga mapahitason, mga taong nagpakaarong ingnon nga matarong. Matod pa ni Ginusos, sama kamo sa usa ka pantiyon nga pinapaputi apan ang sulod ni ana mga baho. So muna pag-compare ni Kristo, sa mas baso pertinindutas gawas tanawon, pero sa sulod perting hugawa. Muna i-compare niya. Nga naman, tanawon ni mos gawas, Diyos nun. Pero sa sulod silang kasing-kasing, hugaw kaayo. Kaya kining mga tawhana, ang ilang trabaho so na gani sa dinis Ginusos, mao ang pagsunod-sunod, pagpangita og sayop o niya hasta ila pang koreksyonan ang Ginoo kini mga parasog eskriba niya mga Muslim mga Hudiyo mao ni nagtugyan sa pagpapatay kang Ginoong Hesus. Gitugyan nila ngadto sa kamot sa Romanhon nga gobernador nga mao si Pilato. So makita nga diha gyapon ang sala, sa diha nagsugod ang sala, human ang tao nahulog sa sala panahon ni Adan og ni Iba og nagpadayon kini hangtod karong panahona. Pero ang Ginoo kanunay nagpahinumdom nato nga atong biyaan ang sala. Buti pasabot, biyaan nato ang pagkamasinupakon sa kabubuton sa Ginoo. Kay sa atong mabasa sa nakasulat sa Korinto higala, matod pa sa atong mabasa, walay malinapason sa kasuguan nga pasudlon sa ginharian sa langit. So nagpasabot ang mga matinumanon maoy pasudlon sa ginharian sa langit. O niya, unsa may atong tumanon, siyempre, ang kasuguan sa Ginoo. Kay sa atong mabasa sa unang Juan 2, versikulo 4, siya nga nagaingon na kaila ako sa Dios, apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang tawhana, og wala kaniya ang kamatuoran. Ang usa ka tawo higala, usa ka magwali, nga nagpamatod na kaila og Dios, nagwali matungod sa pulong sa Dios, apan wa siya nagtudlo sa pagtuman sa kasuguan. Nag-ingon ang Biblia, bakakon kanang tawhana og wala kaniya ang kamatuoran. So inyong masuta kung asa ang tinuod ng sultis kamatuoran, ang kadto mga tao nagwali sa sugo sa Ginoo. Kay kung wata nagwali higala, delikado, bakakon, kunya kinsay amahan sa bakak, sa Juan 8:44 ang yawa. Kunya usam ni makabakakon sa los katapusan, sa pinadiyag 21:8 ang tanang bakakon ang iyang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga kalayog asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Buti pasabot nga ang sangkuan sa taong masinupakon kalaglagan sa impierno. Ang Dios nahigugman ato, di siya buot nga kitang tanan malaglag. Hinungdan gitambagan taniya kung sa may tambag. Sa unang Timoteo 6:14 naingon San Pablo, ako magatugon kaninyo na inyong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Gitugon tang ipatuman. Kay sa Mateo 7:21 naingon si Ginusos, dili ang tanan magtawag na kung Ginoo makasolusyon sa langit, kundili kadto lamang nagatuman. Okay ni ato nakita dinhi si Sister Ila Lipalam Kalapuan. Salamat sa paglabog pag-pray ni hapon si Sister Alma Mahait. Happy evening to everyone. Good evening, madam. So ano man tayo migala sa di pahimpit a puso ni atong theme song. Mangigala magampo kita. Manluloy ulog dalang panan makagagahom nga Dios panalangin